Uy, pre, nagunsa ka niya. Nagtanom ko sa kumasakan, pre. Teka, ay sa kinatay istorya. Ano ni ibutang, pre? Unsa may atong istoryahan, pre? Unsa atong istoryahan, pre? Oh, kaning kon ba ni Agimat? Ang gimat Nakikailan nga kabalo mo. Kwan, hindi ta kabalo ano yung tao mo nato ni. na ako yung nailan dito mga Bulitan yung buwang. Sige, to na to. Ay, ka to. Ayaw kay to sa anong mga anting-anting. O, sige, to na to. Sige. Ala, ama na po, tagay. Sa tira ata, pre. Pre, Bulitan yung buwang. tagay diya, ramo ka na. Naalala diha mo puyo. Ay, dali. Lagi mo diri sa akong dapit. Ito may akong kaalaga diya kaninyo. Ako na din ni tay. Tay, kani unta ba among ipasuway sa imo ha kaning wan, amo Agimat. Oh, amo ipasuway nimo. Pwede ra ba? Oh, pwede ra dong. Dayon mo diri sa akong balay. Sige. Salamat kayo. Tay, alay kero diha. Wala. Wala diri nag-inusara. Oh, alin mo bro, dayon mo sa akong balay. Ay, hapon nila tay. Ano ba tay? Sumabalay nimo tay. Lagi mi toyo, mo tay. Ay. Uy. Tayo mo dre, kaya ako nang susunan. Wa naman ikon balay. Kaya daw, kahit sa kayo mo puyo ko sa ay nila eh. Oh, kapoy tae. Diri ikaw na libang ni tay. Sa mga Ayaw nang kuan. mananap. Gusto mo na na? Dili ko wala ko. Sige, balik ka mo dong. Lingkod sa muda dong. Oh, likod tay. Oh, samtang magpaabot mo sa inyong kinahanglan ng ako. Sam. Lingkod sa tak. Happy ka mo na imo sabot anak. Yung tuyo diri na ako dong. Kwaon na nako akong mahiwagang baol. Ani nga ang mahiwagang baol dong. Tasted kini gikan pa kani sa Sigior. Ani mo dre sa Imo payag? Kuan. Yung plastada. Ayong pagpuyo. Alay dong, saka na mo sa akong payag. Aron ipakita ninyo ang inyong anting-anting. Agimat. Kung unsay maayong buhaton nyo. Ay, butang. Okay? Saan na mo tay? Ha? Siguro tay. Tay, dili tay. Butang na diri. Kay ato pa ng orasyonan. Kurog. Apil mo na kurog. Amo ni tay. Bola lang yan. Ang ipakita nimo amo kinahanglan nga may bawaan nga sa akong paggamit. Dili Ikaw butang na daw, kaya ato pa ng rasunan. Sige, aron ka ng
Kurog man. Kurog Bato lagi ang nga motor. inyong nakitan. No. Kamu ko Bato nagluhal ng na. gaom. Gaom? Gaom. Kamu sa? Gaom man sa pagpagana ang gaom tay. Ang liyan sa nako ang iwagan ng kristal. Oh, saan ang kristal mo tay? Kani, ang iwagan ng kristal. Gawag ko na namang kristal tay. Kaldero may tay. Dili. Oo na. Ang iwagan ng kristal. Amang sulod anak tay. Saan yung sulod na? Ha? Uy! Yo! Tiara. Uyaw! Mao kini ang maiwagang kristal. Sina? Lubi? Bugtog kini nga lubi. Na ang inyong agimat. Itaas ang inyong mga kamot. Ialsa ang kamot, ikimbot ang lubot. Ialsa ang kamot, magbudots-budots. Ialsa ang kamot, ikimbot ang lubot. Sumayaw umataw, mag-tiktok. Tik-tik-tok, tik-tik-tik-tik-tok. Tik-tik-tok, Yan na ang inyong agimat. Ihatag ko ninyo. Kung bilawat, kurog man. Na anay orasyon dong. Kani? Epektibo ka na. Gikan pa ka na sa secure. Ano orasyon na ni? Gitibo na ni. Oh, epektibo na na. Gamang na ako. Wiri, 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 big boy. Kurog buka. Wala na. Wala Wala na. man. Iribitan niyo. Ikaw, gaman. Kira. Dong. Nasubraan ang power nga akong butang niini. Dawatan kini og otro. Dahan-dahan lang. Hindi na tayo kurog. Gamay na lang. Kina. Sunod si mo sa part. Salamat anitay. Uy, sa pa yan. Akong kanay. Ato na ko dong. I'm back. Gato mo malipayon mo sa iyong gibuhat. Ako paghihapon mo, banalipdan ang ako ang trono. Naa naman po ng diwata dire. No, di lagi na siya mawala na to. Magsunod lagi na to ng animala na. Buwang, labayon na na. Oh, atong gamiton tong gihatag sa ormitan yung tigwang. Nara. Oh. Katong magsayaw-sayaw ta ba? Ang tigwa sa tigwang. Yan ang kamot. Oh, yan kamot. Tapos, Oh, tumatag. sige. Sige. 1, 2, 3. ialsa ang kamot, ikimbot ang lubot. Ialsa ang kamot, magbudots-budots. Inyong testingan yung akong kapangyarihan? Tagamtama akong kapangyarihan taglay. Taas ang kamot. Ialsa ang kamot, ikimbot ang lubot. Ialsa ang kamot, magbudots-budots. Ialsa ang kamot, ikimbot ang lubot. Sumayaw umataw. Wala. Wala man. Nagto mo nga na inyo kung na-field day. Alam mo na part 4. I wanna be forever young. Do you really wanna live forever, forever and ever, forever young? I wanna be forever young. Do you really wanna live forever, Nalapot na karon, shout out ko pag may part 3 na mo karon bago na mong video. Shout out ko sa akong amigo nga si si Daniel.
og si Ricky, og si Luloy. Shout out po din ko kang kuan nagawid og kaning kamera. Charlie. What's up, man? Bro, shout out ko sa akong barangay captain ng Motorisa Patrol Liceo Tira. Shout out ko sa mayor sa RM si Margie Marchon. Shout out ko kang Vic Bisiklatan. Idol. Go. Shout out din ako ang mga Kuliti family. Labi na sa akong asawa nga si Lovely o sa akong anak nga si Nathaniel o si Natalia. Shout out. Guys, shout out ko guys sa ako mga tropa sa mga walay makita na kita ay Lee Argenti, Jerome Ngamakra, Andrew, si Kinkin, o si Wanwan. Shout out ko guys! Part 4 na kasunod.